kumusta di mong tanan? Silingaw ni Duron. Diha, alas 12. Ito, may pagkaman sa silong. Ano ba? Biga mo. Ate ko ni Noel Dominguez sa Cebu. Ano si Asino hitter na sa pagkakapit na siya. Gawas. Ang pangalan. Diha. Dito ko sa ay, suara musik di magtiwas tas pipili tiwasa kayo magtiwas tiwas katanan parumahan magtiwas parumahan magtiwas daw magtiwas ta ito naman ni tapos na lain ito sa paglaw libog ko na ni ilang ituban ilang haligas na sa ang tawag sa rin
Tiwas ka rin mo. Ayan, matiwas ka na. Ang buwis. Ang granit. Matiwas ni tanan. Servisyo. Magtiwas sa tiwasan eh. A few moments later. Banta, muli na ko. Kay tagak-tagak aguan. Baklay na ba ko? Amping mong tanan, kay naiuwan, baklay rin taon ko. Baklay sa ta. Hay, madung hapon magtiwas na dita. Dala di ko subay. Nag-commute ra ko. Madung hapon dahil diha, dung tanan, labi na ni Ma'am Bia Ponce. Salamat ka do, Ma'am, sa pagsilip. Ay bagong solid pants, anak Lanton. Kasa makadapit. Salamat ka do. Immersed in South Korea. Madung hapon, Ma'am. Miriam Basadre. Bato ni silang nangyayali sa ang pagag. Anis Medina Urada Kanyiti. Solid ni siya. Miss Merle Simporna. Isa kanya siya. Asa kanya dapit. Merle Simporna. Og ni Ma'am Berna Mendoza. Salamat kayo sa kanyang pagsilip. Asa makarin dapit. Di Sara Laila Amid, magong hapon. Dilma Makabalo, diya sa Davao, kumusta inyong lugar, diya sa Cebu ni Noel Dominguez, kao na magiging mag-tag-off ang mga video. Salamat kayo sa inyong pag-li. Itong walang hingal sunod na po ito. Sunod na po itong pangamusta. Sunod na po ito na hingal lang itong ubang nag-iilis ang payag. Magtiwas gyapon taga sa kapayas. Kaduhang bunga na ni. Kamo sila yung makaka ni. Na. Katangingan nga organic na. Dahil pwede po mas salis siya. Mas kaya na ni kay mo. Abdi nga nahinog na. Mora po ni. Kaduhang ka buok. Diyos rin na araw mo ni ang ipanihapon. Bata mga kapayas. Magtiwas sa kapayas. Magtiwas. Magtiwas
tiwas sa tagkaon ug kapayas. Malay ang panihapon. Kaya malata na ni, mag-rip. Pag napay-rip, kaysa din sa rip. Dito yung message sa yung napatagaan ko sa programming kapayas kaya nag-post ko sa programming nga gitabaw. Daghan mo kong kapayas sa family house. Natsura mo na sa programming. Sa programming. So yung nga namang baryo. Puro mga tunas bahay. May nga kapayas. Hala! Kaya nga. Hindi tagbahin. Sayang ako noon. Pabayulit. Dara. Naot na nagduha ka buok. Alam na hinog naman. Mas kaya bisita. Kung may nahinag ka lang. Mga bata, di pa mga agapayas. Tiwasan na sa din yan kay lain. Tiwasan na. Ma'am Yoning Ayop, madong hapon diha ma'am. Kumusta? God bless ma'am. Yung takapayas. Mga bata na di magkag hinog, pagmini atsara, ngaon. Budoy magkag atsara. Ito nga ni. Diyan isang adawang giipo, nilabay-labada naman nila, wak man yung hiwa. Sayang pag malata na kayo, maho ng kuan. Di mao. Pag lata na. Lado. Tapos aliserong grabe naghanan na tulog hinog. Maduro ito kaya mangipot sila naman sila rip. Mga motor din hisaba, di para sa Alicia nga. Yung mga saba kayo. Limpas man na, lakpon man na sa mga kapitan, dani saba. Kaya manakap dani. Ngayon ito na, mapler. Ito mo na mag-checkpoint man. Ang dani ang saba. Hulot na. Impas na. Panit na nabilin. So, nagpanyapon. Diba? Kapayas. Nagtiwas sa kapayas. Bitaw. Advance happy week ina. Kaya wibis naman ron. Banis na po dogma. Puhon-puhon. Da. Impas lagi. Tiwas na. Impas na. Ampun kang tanan. Bye-bye. God bless. Na impas ag kapayas.